karadyo, ani-ana sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Ug dini Okay, sige na, tubag ka. Hello? Sam, anak. Hain ka. Hain ka. Ayaw pagkilak, mama, oy. Nikuyo ko ni papa. Ayok sabat ni lula ka. Duol naman ko sa ato, ma. Ginuo ko ni mo, uy. Apila ko hain ka na. Gina ko kikidnap na ka. Hilom na, ma. Ayaw sultihi si lula, ha. Sukat ako, ma. Sukat dayon ko. Duol naman ko tindanin ng ilyang. Dali, ma. Huwat ko, ma, ha. Bye-bye, ma. Si mama ni mo Ilona? Opa, nakilak. Nadlok nga gikidnap ko. Ano yun ka niya? Giingnan man ako. Unya, dili sultihan si Lula. Huwato na to pa, ha. Dili una ko manaog. Sam, gimingaw na kay ko sa inyong inahan. Gimingaw sad si mama ni mo pa. Kay pao man ko. Usahay, magkilak man na siya. Gunita niya ang inyong picture. Mo ba? O, laki. Ito na lang na, anak. Gisingot ko. Kining alcohol? Dayon ka ng scented wipes. Naman kay baby kulon pa. Pamutang o. Muanira ba si mama? May muot na lang ko ni mo, Sam. Sige, magpahumot ko. Pero, di naman tingin mo kay si mama ni mo na ako. Ikaw like kiss niya? Maldita na akong anak na. Si Samang gikasulti mo lon? Ang bata to? Kukuhan ka ning. Manao ko na ko, ate, ha? Asa ka? Kisa itong gikasulti ni mo ba? Si Sam. Kanao ko na ko. Diyan ka lang. Lunahain man din siya. Naghuwat siya, te. Ako rin musugat, te, ha? Sige, te. Naa si Brian, no? Gikuha niya ang bata? Oh, ayaw nagsultihin si mama. Sige, te. Asa to si Ilona, LV? Nagdali man? Ato niya ang bata, ma. Nahadlo ko na mo uli. Nahadlo kay ngit-ngit naman. Diin man kuno siya. Oh, ampot lang. Mahibawaan rin ni nato ron. Huwaton ta lang sila. Nagduda ko ronda. Nagduda ko. Siyang mga lihok sa manghod ni mo, LV. Di ana sa kong otok nga si Brian ang nagkuha atong samanta. Si Ilona. Siya na nagpaingutin eh. Nyanas mama ay. Ma! Sam? Sud ma, dali, sakay sa. Sakay na dayon ma. Ali, sakay ba? Sam, sabak lang ko ha. Gaan na bitaw ko. Bali lang ko na din sa backseat, anak. Bugat tabi ka. Sige. Sige na pa, lar ka na. Sam. Lar ka na dayon pa. Oo, anak. Sam, unsa man ang kalakihan ninyo? Sam, anak, nagkaton ka nagbinuang, ha? Ihatod man unta kong papa sa ato. Giingnan ako siya nga dili lang kay naa si Lula. Awayon si papa. Sorry ma ha. Dugay man kayo si auntie. Unya nyabot man si papa. Nikuyog na lang ko. Huwaton man unta ni papa si auntie. Aron ipanangit ko. Giingnan man ako siya nga dili lang. Kay dili mo sugod si auntie nga mukuyog ko ni papa. I'm sorry. Napugos ko pagtuman sa gusto sa itong anak. Ilona. Buhi akong kamot. Ayaw awaya si papa ma. Sam, pauli una ta. Nabalakan sila nga nawa ka. Ihunong ning sakinan, Brian. Ihunong.
Ayaw tuod pa. Ayaw. Samantha, Oh, tanawa. Hangtod si Elo nawa dayon mabalik. Ay, ilong lang dalo di. Kung si Brian mo'y nagda sa atong apo, may na lang. Kasi laing tao ang nagdagit niya. Maro yun ang animal. Gihimong puhunan ang bata. Hilo mo na, ma, ha? Nanawag si Ilona. Hello, Lon. te, ano lang ta magsulti sa bahay? Be. Amin na cellphone, be. Ako magkisulti. Ma? Ayaw yun pagpakabo ang ugdawat ang animal, ha? Anong animal nga Brian, ha? Gusto na magkikuli ni mo, day, kaysa piya naman ka. Gamitan ang utok ni mo, Ilona. Hello? Hello? Animal, ay. Gipagngan ko. Sis, may hilabot magugihapon ka, Lode. Gusto na kalinaw ng atong anak ko, eh. Kana si Ilona, Lode, panukol na pagpakigulo siyang bana tungod nimo. Pero ilawom sa iyang dughan, sa iyang galamhan, sa iyang kasing-kasing, gipangandoy niya nga matibok magbalik ang ilang pamilya. Ug angin na nato respetuan, angin sabton. Ayapog nga na atong anak siyang kalipay. Nagtuog ako sa kitis panghitabo sa itong kinabuhi. Sakit kayo, Ilona. Ikaw rabay kisakitan. Oo, nag-antos ng duha. Gisakitan ta. Naangin pa mga bata. Ilabi na si Sam. Pero milabay na to, sweetheart. Kung sa manhitabo sa itong kinabuhi, atong kalimtan ang tanan. Isipon na itong adam ko lang. Usa ka mangilan kadam ko. Ayaw paghirak. I'm sorry. I'm so sorry, sweetheart. Ilona. Sweetheart. Gimingaw kay ko nini. Brian, mahal ka. Mahal ka. Salamat, sweetheart. Salamat. Ilona. Sige, sweetheart. So, ako na si Sam. Ako ibalin si Katri. Nagkatulog ng bata. Huwag kasi kita ang babae niya. Usara tuwad ang katay. Pero doble ang kidakon. Ang among picture. Kaban sa among mga anak. Nasa headboard. Kipadakan ba niya? Naguna-huna pa kita siya sa iyang pamilya. Bukatar din na bata. Dinilo na siya. Wagin ba ka mata eh. Dugay ka na din eh. Mag-upat ka buwan na. Naikong lumista dito sa ilang pariinggoy. Gaya sa pagbiyan ko sa ospital. Katong na-disgrasya ko. Dito ko paingon sa ilang pariinggoy. Dito ko magpakaalim sa akong samad. Kaingon ko, nagkuyog mo og si... Dali ka be? Dali. Brian. Wa ko ilang yun na. Kundi ikaw na, Ilona. Ikaw, sweetheart. I missed you so much. Ilona. Ala, saan na oras? Nakatuog ko pag-ayo. Niyabi sa sahog. Ang amurang anak ang nasa katay. Brian, kaadlaw na. Katugo na. Ihato na ba ugma? O ba pamahaw? O may klase si Sam? Brian, tingali kong sa ikasulti ni Mama. Mag-agad ba na kaya po ka ni Mama Lodi? Sweetheart? Brian, kung unsa may itong mga plano karon, pagkiksultihan ta sila si Mama. Mas sinabuton si Papa amin. Lahi si Mama Lodi. Naipaw ko, pero bisa na. Angay ta silang sultihan sa atong mga plano. Oh, sige. Tuman ng tagyapon ka, sweetheart. Sige, human na ito pamahaw ugma. Adto ta sa inyo. Tugo na tagbalik. Ha? Ilona. Ako na tingali ang labing malipay yung pinuhat. Nanihiki ko na. Sapa diya, wey. Balak da. Uy, gilong pa. Ayaw pa akong dungkan. Uy, mata ni si Sam amawjud kay ka. Uy. Imingaw ko sa imong kinatawan. Sa pino ni mong kinusian. Sa tanan, sweetheart. Brian. Mula ka naman dahil si Baby Janino? Oh, mudagan naman gani. Pues, ang itang manghuran. Ha? Atong manghuran.
Doon na may babae, laki na sa... Sapa niya. Mahay blood og samot sa mama. Kay pala anak ko. Pusot-pusot ang atong anak. Ayaw na lang. Nga kabingaw man. Brian. I love you, sweetheart. Di ka kupulan o sultin eh. I love you so much, Ilona. I love you more, Brian. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!